ang saad ni Kristo mao nga ang mopadayon sa pagpasabot nato unsay mga butang nga gustos Ginoo nga atong masabtan o buhaton, mao ang Espiritu Santo. Mao nang gitawag ning Espiritu Santo sad og the teacher or atong kaalam. Niya kung kamao lang kitang maminaw sa Espiritu Santo, daghan kay tag makatunan, pero dili sukwahi sa gisulti nga original ni Kristo. Murabag sumpay ba? Sumpay siya. Pero kung ang ato ganing isulti, musukwahi na gani sa original sad nga gisulti ni Kristo, dili na Espiritu Santo, basin og sa espiritu sa demonyo na nanglitan divorce. Okay naman ang divorce karon kay pamalandungan man nagmaayo sa atong mga magbabalaod nya gihimuan og legality sa labinas kadaghanas mga nasod dinhi noon sa atos Pilipinas. Wala pa na siya, pero sa ubang nasod nana siya, labi na sa US o uban pang mga dato nga nasod nana ng divorce. Bisan mga Katoliko muabil ni ana gani naamang gani Katoliko dinhi moadtog laing nasod adto dito makig-divorce. Sa inyong paminaw, ang Espiritu Santo ba'y gatudlo ana? Siguro mo? Ako siguro gyud ko kay ningon mas Kristo nga itong ilang panahong conflict nila sa una gipangutanam sa mga Hudiyo, okay ra ba ang divorce? Mas Kristo unsa may gitudlo ni Moises? Kay si Moises may nagdaas balaod sa una. Ingon din sila, ingos Moises, okay rang divorce basta musuwat lang ang bana. Giingnan din Kristo nga mga gahi mong gumugulo mo nang gisunod na lang mo ni Moises, pero sa sinugdanan gibalik yung Kristo sa sinugdanan. Muna ang Espiritu Santo motudlo ni nato usahay murag bag-o pero daan di ay nya murag daan pero bag-o di ay. Muna ang wisdom of God is ever ancient, ever new. Muna iyang description, kanunayng daan o kanunayng bag-o. Kasabot mo na, kanunayng daan kay naana man na daan sa Ginoo, gisulti naman aniya pila na katuig wa pa gani buhatan kalibutan na daan na kay na, pero pirmi sang bag-o kay kitang mga tao kada adlaw kinahanglan taog renewal, pagbag-o sa atong pagtuo. Mo bitaw na magsigitag simba, sigig simba, dili man ni sigig pangayo god. Unsa man ni siya? Nagkat-on kamong mga tiwasono na kayo. Ngano pagutaw mo simba mo? Og buot gyud naon nga wa naman gamay naman lamog kuwang. O say pasabutan na nagkat-on. Ang sa tilang giingon, knowledge has beginning but there is no end. O nang dunay mo graduate og college 94 na, graduate lang yapog mo pag-graduate og college nya gipangutana siya nga imo naman lang ng mga sungkod ng imong classmate nganong ni eskwela pa mangyog ka nya mutubag ra sad siya, dili man na question sa edad, question man as gugma aron makat-on pa. Ana na siya. So magkat-on kita nang litan dinhi sa atong kani bang atong parokya. Mangayo kita og lamdag sa Espiritu Santo. Padanglitan unsa may kalainan aning parokya og kadtong kapilya dias atbang sa una. Unsa may kalainan? Mangayo ta. Ay mo pagsalig ni Padre Siano nga mo explain ana. Kay madugay mahog magaway. Inyo man kung sawayon pero mamalandong ta sa lamdag bas Espiritu Santo ba nga kinibang ni ang atong gitukod nga simbahan, mao ba ni ang katong kapilya diha?
or kadto bang kapilya kinahanglan bang maogid ni ang simbahan kana ang parokya ba o ang kapilya parihara mga malandong tana nya uban sad sa mapaubsanong kasing-kasing. Mao man bitaw diri sa unang pagbasa naa sila'y altar nga gibutang nga wa kuno mailhi kay wa pa man sila kahibaw. Si San Pablo nga napuno sa Espiritu Santo mi-explain nga kining Ginoo nga wa ninyo mailhi, kining Dios nga wa ninyo mailhi, ako ning ipaila ninyo karon. Pagpaila na niya nyan hisgot na siyang pagkabanhaw niya kadtong mga tawhana, mga taga-Athens, mga philosophers man to, mga Greeks, wa man na sila mutuo og pagkabanhaw. Pag hisgot ni San Pablo resurrection, siya storya lang ta sunod. Bloy. Lakaw sa mi bloy. Wa ora din isang kuan day, kanara day banhaw-banhaw. Ana ba kay gusto man sila kanang argument nga enlightening kayo pag sultinan San Pablo nga pagkabanhaw. Kapoy na istorya lang ta sunod. Moto jutay ray nakuha niya. Kay nga naman di man sila humble, dili man open, kani manggong humility, kaning pagpaubos mao ni moablis atong kasing-kasing og hunahuna aron mosud ang Espiritu Santo, ang wisdom of God. Wa gani nang humility, wa gani nang atong pagpaubos di kita makat-on. Unang doon na sa daghan din nga hapit na lang matapos siging balik-balik di lang gyapon kasabot bisag unsaon og explains pare no usahay gani hasta ang nag-explain di gyapon kasabot og di sad mo sabot. Pananglit ang gud ana maingon ko palit mog slot para sa atong project. Daghan man ana nga nakadungog naa say ikapalit pero ang uban mo ingon siging balik-balik anang palit unsa may kuan na sa din na lagi na siya mohunong siging project nginana ba no nya ikaw kay hunong siging palit sinina, palit bagong sapatos, bago nga siging extension anang balay, siging balik-balik anang siging pa-colors buhok, pariban-riban ana, siging balik-balik. Unya og ani gani sa simbahan, wa pa gina mahuman, wa pa gina matagbaw. Questiono nato basta parte Ginoo, pero parte gani ato siging expand, siging expand. Why katapusang pangandoy para sa atong lawas. Kana mauna siya ang kalainan sa garbo o sa pagpaubos. Mauna siya. O mapaubsanon ta, mas kahibaw ta, asam ni ako gamito ning akong kwarta para sa akong kaugalingon o para sa katilingban. Para ba sa kalibutan o para ba sa simbahan. Kana, kahibaw kay kana mo gamit. Mauna sila si St. Francis of Assisi, pag-mention lang nato sa pipila, si Queen Elizabeth of Hungary, si King Louis of France, mga dato man kay sila, kay mga hari man mga negosyante man mga kuan nga kagikan, St. Ignatius of Loyola, unsa pa na daghang mga santos nga porting mga datuag mga pamilya, pero ning give up sila sa tanan. Nga naman, pag-abli nila silang kasing-kasing o hunahuna, ang Espiritu Santo mitudlo nila nga ang gisulti ni Kristo nga biyai ang tanan, buhata karon biyai ang tanan. Ya gisunod gyud nila. Tanawag unsay na contribute ni St. Francis of Assisi, unsay na contribute ni San Roque, Mother Teresa of Calcutta, kani St. Vincent Ferrer, sa ilang pagbiya sa tanan nga naa nila og sa pag-alagad nila nga mapaubsanon hangtod sa kamatayon, unsa may ilang nahatag sa kalibutan, maayo o dautan? Tubag? Naraman din na. Kadtong mga dawo kay tanan, kadtong siya ra gyud masunod, kadtong mga autocratic kay tanan nga kundi ka mosunod patyon tika. Naama sana nga mga leaders di na lang nato mensyono, naama na sa world history kinsa tong mga tawag natong tyrant sa kalibutan. Unsa may ilang nahatag sa kalibutan, maayo o dautan?
Kining gubat mao ni ilang nabilin, kining gubat gyud, gubat kining kompetisyon sa gahom, kining pagsigig palabuanay o kinsay gitaas og ranggo, kinsay kinadatuan nya, kinsay kinaisugan, mao na ilang gibilin. Mao na natakdan sa atong uban nga mga katauhan na karon, mga batan-on, pertisad ka palaaway, wala nagyoy kanang basta supa kanakog away kita, daugon ta ginis away ning atong isyo, dili daugon sa pagsabot-sabot og pag-ablihay sunahuna. Hasta gani rong na naglalis aning atong pagtuo, pupariha ra man kitang Kristiyano, Protestante o Katoliko, siging lalis anang lalis, gagmay kay mga pulong lalisan hangtod hapit na lang magpinatyanay. Naman gani naglalis mga Katoliko mangani ni pulos, ngila ra jung gilalisan, kinsa may namatay sa cross, si Kristo nga tao o si Kristo nga Dios. Kamo tubagan na ninyo, lali sila na. Naasa ni Tix nago karon ning siya pader. Ngano maning ang laing tinuhuan nga ang ilang 10 commandments lahi mas ato? Lahi bag numbering mas ato. Apa mo kay bawa na? I-google, di ba? Na iduha ka klase sa 10 commandments. Dili pareha og kuan ba? Number 1, number 2, 3, hangtod number 10. Og imo i-comparar sa ato, kana akong gibutang dias gawas. Na diyan no? 10 commandments. Imo i-comparar ana, lahi siyag number. Lain ba? Lain gisulti. Ya pulos man na sa Biblia. Og imong tanawon pulos man naa didto sa kuan. Sana Exodus chapter limot mo kana chapter 20 siguro na, or Numbers chapter 19 kanang naa na diha nya ngano man na kana lalisan na sana hangtod matapos ang kalibutan, tungod kay dili man mamalandong sa Espiritu Santo. Muna kita dinhi sa simbahan, nitukod si Kristo og simbahan ibabaw ni Pedro, og niingon si Jesus, dinhi niining maong bato tukuro nako ang akong simbahan. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili sa didto sa langit. Og ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot sad sa langit. Muna kita karon ato gining gisunod nga prinsipyo sa atong Catholic Church. Kining simbahan maoy mo desisyon. Og ang desisyon sa simbahan kanang gitawag natong ex cathedra, himuon natong doktrina. Kanang ex cathedra, pasabot ana ang Santo Papa together with all the bishops mohimog usa ka desisyon aron mo create og doktrina. Niya inighimo ang nagdoktrina ato ng tuhuan nga lamdag ni sa Espiritu Santo. Usahay wa masuwat sa Biblia, pero wa sad mo supak sa Biblia, pero wa masuwat ang tanan. Kaya nga naman, matud pa ni Kristo, sigihan pagyud mo tudlo sa Espiritu Santo. Munang faithful gid ta sa atong simbahan, dili na to supak-supakon. Pragod karon kunong adlaw i-proclaim ko no sa Congress ang top position, presidente o vice presidente. Atong sagupon gauban ang Senate o ang Congress. Mandate na sa atong Philippine Constitution. Way makasupa ka na kung unsay ilang iproklamar. Di ba? Ang inyong kong tutukan. Dili ni sa ato politika. Kanang, kuan di ba, nature ni natong mga tao nga dunay body of persons nga atong gitugyan ang atong pagpamalandong sa kamatuoran. Nga maoy mo deklarar sa kamatuoran. Sa ato, tong side, simbahan. Nya karon kayang simbahan mo ingon man, pamalit mog slat. Dini ba? Part man ni sa simbahan. Wa man maingon Father Siano, palitikog slat kay akong i-date sa Madre. Wa man. Palit mog slat kay itukod na tong kumbinto. Dopes. Ana. Gahapon di kay dakong halin na to da.
84 ra atong halin gahapon sa Dobbs, 84 slots, pero pakpakan yapon nato, no? 5,406 na ang total natong halin niya sa ato sang special slot nga sa to MIP or MIP, Mary's Inspiring Purity. Ang total na natong halin 397 slots. Pakpakan yapon nato. Kutubra Rabanirong Domingo, tag 500 ramang slot ani, 1,603. Para unsa man ni siya? Aron mas makat-on ang mga kabatan-onan pinaagi sa atong Children's Congress o sa atong kanang Santa Cruzan, makat-on sila og ma-refresh og matiman-an nila ang mga events sa simbahan nga mao'y nakapalambo sa atong pagtuo. Gastuhan na to sama sa kanirong atong eleksyon, perting dako ang gasto ani ang kaning kuan ang Philippine government. Dako kayo, binilyon ang gasto aning atong eleksyon karon. Kay haron ta makakita og kanini ang mabalyo nato ang kaning gitawag nato demokrasy dinhi sa atong nasod nga mapasa ngadto sa mga batan-on. Sama sad ni ang atong gibuhat karong Flores de Mayo, gibuhat ni tanang simbahan nato labi na dinhi sa Pilipinas, aron pagpasa ngadto sa next generation ni ining kaamguhan na si Maria mao gyud ang atong debosyonan, sentro sa debosyon aron masikita ni Kristo nya maghimo tag mga activities nga katilingbanon kay ang simbahan katilingban man nya. Kung magpundok na ta ato man gi-expect karong Biyernes sa atong Children's Congress, mga 1,700 ang mo-attend ka mga bata o mga katikista, apil na ginikanan. O mugasto kita na pagkaon nya ato sa silang panagaan, mga almost 2,000 ka mga bata panagaan nato og kaning school supplies. O mugasto gyapon ta muna karong Biyernes, bana-bana mga 450,000 ang atong gastuhon. Karong Biyernes 27, ika-28 mugasto na sa ta mga prices kay may nang magpaso-paso ta din simbahan nga mupakita sa beauty ni Mama Mary ni anang pinaagi ang mga sagala. Kana bang kamautang mo presentar og beauty nga way hilas-hilas kaysa mag gasto tag binilyon, adi man sa kumusaway no kana mga miss nga para lang kuan-kuan kana bang pang beauty gyud ba nga pang kalibutanon mo gasto mo gitag maayo ana. Nanong mahal kay naggasto nga kanira man untay tap-tapan nila o kani dinhi ani gamay ra man ta kayo kanang ato kay dagko ginagahon-gahon gina siya, so tabunan gid ang lawas parang Mama Mary ba tabunan. Kita usahay ang atong kontis ablihan mang lawas tungtong na lang dinhi ani, pero mo nay kasagaran namong tan-awon usahay. Mao na karon ato nang i-presentar nga kani mao'y beauty nga pangsimbahan, mao ni ang beauty nga pang Mama Mary, mao ni ang iyang litania sa Birhen nya i-act out sa atong mga kaigsuonan nga kabatan-onan nga kababain-an dinhi sa atong parokya. Ang litania sa mahal nga Birhen, pipila sa litania sa mahal nga Birhen, mga titulo sa mahal nga Birhen tungod sa iyang pagka-rayna sa langit og sa yuta og sa pagkainahan sa Dios. Kana mga inana ba? Ya, di din ito gastuan. Mugasto po daan nag mga 550,000 kay ato man gibana-bana mga 700 to 1,000 people ang mo tambong. Kanindot ana 1,000 ka tawo mamalandong mo tan-aw ato nang gastuhan oy. Una palit mong slot, kutubugma, hotda na ning 1,603. Awa, di ba di mo kubit, no? Muragi mong taga-Areopagos ba? Apo, ulit tayo. Pero naman sa pipila nga ni sunod ni San Pablo, basin pa ni Adin Hiron, animbasad na as online. Sunod sa ni sila. Sobra katunga ba ninyo? Pero tanaw na kos nyo mga naong, mga buutan, mamukayo. Sige mo lang mo balik-balik diag palit. Di lagi mo mahubsan.
Ako, sige sa kong palit. Wa man sa kong mahubsi, kada dupa, kulikta ra mangyapon. Sige sa na kong palit dito. Kay nganoan, ni amang gani siging sod, di na hinong ko pagsigpagawa sa ning kwarta ha. Pantunol man lang, imo ni Fader, asos, ipalit tayo na kong slot, nindot kayo. Aba? Muna siya ay beauty, lamdag sa Espiritu Santo. Kini mo'y buhata. Inania pagamit ang imong lawas. Inania pagamit ang imong kwarta. Mangayo taglamdag sa Espiritu Santo. Kay maunay iyang function sa atong kinabuhi. Ang paglamdag, unsay gusto sa Ginoo nga atong buhaton matag adlaw. Mga igsuon, ang Espiritu Santo mao'y naglig-on o naglamdag, naglihok dinhi sulod kanato. Busa, atong pangayuon sa Amahan, linamdagan sa Espiritu Santo ang atong panginahanglan ug moingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang simbahan sa kanunay malamdagan sa Espiritu Santo, ilabi na ang mga nagdumala niini. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang nasod nga nagkagubot gumikan sa gahom ug bahandi, nga ang Dios mopadayag sa iyang espiritu aron mahiusa na sila pagbalik. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang atong mga igsuon nga nabugnaw ang pagtuo tungod sa nagkalaing-laing problema, nga ang Espiritu Santo mutabang pagdasig kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga kabatanunan maningkamot kanunay sa pagsunod sa mga hiyas ni Kristo o pagbuhat niini. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangamaog paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampusod ug bahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansal og laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga mipanaw na sa laing kalibutan, luwason ni Kristo, ug padayunon na sila sa iyang gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Dungga Ginoo ang among mga pag-ampo nga gituboy nga kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.